So sa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga nagpuyo sa address sa Malabuyok, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasingan nga Hana. Recorded by X Thunder Gaming. Will you marry me? Yes! Yes! Thank you. Thank you, Hana, babe. Isaan ako. Di tagid ka pa sakitan. Congrats, Tay! Kamo gid ni Ryan ang para sa usag-usa. Imagine, high school pa lang ta, kamo na. Unya karon nga naa natin mga trabaho, kamo lang gihapon. Unya ang nakanindot, kay kaslunon na mo. Thank you, Day. Asa man plano ninyong pagpakasal? Diniri sa ato sa probinsya, Day, uy. Dili bagid mi nagdako. Aw, mas mayo hinuon kay ubay-ubay gid ang makatambong ana. Kaysa ato mo sa syudad, unya, for sure, dili magid mo to nga ang tanan ana kay layuan. Mao bitaw. Nakadungog kas balita. Unsa man nga balita, ma? Gibalita man ang banda nilang Ryan. Murag ni trending man to. Mao ba, ma? Ako tawagan si Ryan. Muna, babe. Kaming tanan sa banda. Huwag magdahong nga musikat ba ang video nga among i-upload? Mao ba, babe? Maayo noon. Nalipay ko pa rin ninyo, babe. Oh, babe. Ang nakanindot pa gyud kay ubay-ubay na ang napabuking na mo ron. Oh, kung mao na, rising di imong career ron. Pangandoy bigyan na nimo ang banda nga makatukar mo sa laing-laing lugar. Mao gyud. Itubag na gyud sa Ginoong akong pag-ampo. Congratulations, babe. Tuod. Fix na kito ang date sa tong kasal pohon? Ay, kagwapa nimo! Excited ka? Oo, Day. Pero at the same time, nakulbaan sad ko. Nga no good. Dapat happy lang. Huwag tanga na imong kulba kay makaguba na sa imong big day. Adlaw sa imong kasal karon. Thank you, Day Mitch. At okay na bang shade sa lipstick? Aran, ay mo na kung may istorya ka dito si Mitch. Sige, Rob. Excuse ona day ha. Sige. Unsa man ka nilang istoryahan? Doon na kay problema? Hana, Day nga no, may problema? day. Kalmahala imong kaugalingon ha. Nga no? Day. Dili mo padayon si Ryan sa inyong kasal karon. Iyang gitawagan si Rap. Unsa? Dili gid siya buto magtawagan. Nakusto na ana. Magduha na kasi mana nga imo siyang gitawagan pero dili man gid siya makontak. Buot ipasabot nga dili gid siya gustong magpasamok nimo. Sakit ka ining gibuhat ni Ryan ako, ma. Wa kay bawas ako dapitan na sayop. Wa kay sayop anak. Ayaw basula imong kaugalingon tungod kay dili ni imong sa. Mahal kayo na ko si Ryan, ma. Ngano ka? Kalit maglain akong kabuhi, ma. Uy, tungod tingali na kay sige lang kagkapasaran og kaon. Ni resulta na gyud na anak. Ma, wala mo kong nalipong. Hana!
Dili maayo nga magpa-stress ka, ha? Nga ano, Dok? You're 1 month pregnant. Unsa, Dok? Recorded by X Thunder Gaming. Unsa, Dok? Maptos ko, Dok. Wa di ka mahibaw? So good ka ron. Dapat healthy foods ng imong kanon, ha? Also, dili maayo nga magpa-stress ka kay maapektuhan gid ang baby sa sud. Dok. busy at the moment. Please try your call later. Dili gyapon siya matumag, ma. Kung maon na. So good karon kalimti na tong tawhana. Ma! Mao tingaling dili na siya magpasamok, day. Kay nisikat man gid ilang banda karon. Ilado naman si Ryan, day. Ilabi na kay siya may vocalist sa ilang banda. Bahala siya, day. Sugod ka ron. Kalimtan ko na siya. Og mo focus ko sa umaabot na kong anak. Day, Hana. Ma, asik di akong papa. Nak. Okay, pilit na lang ko mo ask. Di pa man sad ko nga dili ka gusto nga mag-talk ta about niya. Nak. Dili man tingali sayop kung may baho siya, day. Katungod man as bata. Natural magpangutan na gina kay 7 years old na baya na. Dili pa ko andam day, we. Day, Hana. Dili ko man na i-doubt niya. Pero sa pagkakaroon, dili pagit ko andam. Hana. Good morning! Ana? Ryan? So, mauna din mong negosyo karon? Oh, nakatigom-tigom ako ato sa una. Moto nga na ako na ako butang og convenience store din since wa man po ko'y kontra din hing dapita. Ikaw, mayo kinakaon ako napakag-uli din sa probinsya. Abi na ko na kay plano mo pauli pa din 7 years na sad, sukad nga wa ko mapakita din 7 years na sad. Sukad gibiyaan ko nimo sa adlaw sa tong kasal. Ana, sorry. Maayo na lang gani. Nagpakita ka nga dili na kayo ingon anak ka grabe akong kalagot nimo. Pero okay na ko. Naka-move on ako sa mga gibuhat na ko. Ana. Ma! Namuhi na mikikan sa school. Oh, hinay lang. Hinay lang. Oh. Ryan? Nak, kuyog sa ka ni Tita Mitchell sa sud. Day, Mitch, thank you sa paghapit ni MM sa eskwelahan, ha. Please ako gani sa sud, be. Kinsa day ka? Friend ka sa kong mama? Okay, day. Sige na, dali na. Ato ta sa soti, gutom na raba ko.
Muita og snacks. Let's go. Okay. Anak ni mo? Oh, Bilay edad? wala kilabot, ana. Hana, 7 years old. Okay na? kinsa iyang papa. Kadagan mo di magpangutan, na? Hana na iba akong dako ikusa ni mo. Pero nabuhat na ko tungod kay... Tungod tingali kay batanon pa kay ko atong higayon ha. Liguyon pa ko. Gusto pa ko nga ma-explore sa akong kinabuhi. Huwag nahiba akong dili enough ang maong rason aron pasayloon ko ni mo ron. Pero hana, nibali ko nga rin tungod ni mo. Tungod kay gusto kong ihusto nga akong mga sayop nga nahimo diha ni mo sa una. Ryan, Nahiba akong dili nga anak kadali. Pero, hatagan ko ni mo chance. Hatagan ko ni mo higayon nga makabawi sa tanan akong pagkuwang. Kana kung pwede pa. Ugwa pa'y nakatag-iya ni mo. naglagot og nasuko kayo akong pamilya nimo. Nahibaw ko. Ug ako na kanang gipangandaman. Pero willing kong ipakita nila ang akong pagmahay, Hana. Buhaton ko ang tanan aron madawat ko nila papalik. Ryan, bilingon anak kasi na yung pagbalik sa akong kinabuhi. Kinahanglan nga i-prove na niya yung kaugalingon nga sincere na siya o ni mature na gid siya, una ko sige dawat pagbalik. Ug nakita man sa dinuon ako yung pagpaningkamot, ilabi na pagkasayod niya nga may anak na mi. Grabe ang pamawi, ingon man sa akong pamilya. Karon, miniyo na mi, og may tulo na kaanak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No kita mga hikalang kaagi na Hana nga nagtago sa address sa Malabuyok, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga naguluhan, babalikang muli. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanals. Kamusab mga higala, mga sukin ti papinaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Jay, tanawa o. Ngayon kay ko sa akong sayal o. Tanawa o sa imong ati o. Hoy! Hinayon o! Sa ako naman ang igsuon. Ada oy. Masinog, magkasaban niya nga ka kung nag-isip no. Di na kini maging magisi oy. Tanawa o. Oh, Hoy! Unsa man ang imong gipaslag sa imong dughan? Midyas. Ha? Oh, gituyo na ako nga butangan og midyas para dako kunuhay ang akong yutats. Indot, di ba? Bitaw no, nindatanawon. Inigda ko na ako. Magpa-opera niya ako. Para na ako'y ingon ano. Magbinibay na gid kog maayo. Bayot gid ay kanak. Ay, taliwat gid ka sa mga paryente ni mo side sa imong papa. Kung dili tumboy bayot. Si Papa ma. Ay, Ha? ma, kanang nasuko ka na ako. Kung masuko ko, mausa pa ba dayon ng pagbati nimo? Ma, Dili na, di ba?
Maungwa na tayo mahimo, ana. Og dili ti kapugngan kung unsa mangyud ka. Thank you, ma. Karon, mao na gid ni ang higayon nga magkapa-opera na gid ko. Mahimo na gid unya kong babae. Sigurado na gyud ka, anak? Oo, ma. Huna-huna, ha? Wa na ra ba ni bawi ay? Nahibaw ko, ma. Og anak, dili lalim mahimong babay, ha? Daghanon niya og mubastos nimo. Dili ko ganahan nga ingon anaon ka. Ma, ay kabala ka. Kaya na ko akong kaugalingon. Congrats, Day. Naka-opera na jud ka. Happy kay kupara ni mo, oy. O sige na, paway sa diha. Hi, Gila. Hello, Ralph. Gusto mo akong ingali mo? Diba, di na naman tika nga, di lagi ta pwede. What a chance. Ha? Ano nga man? Kinaibaw ka nga transsexual ko. Dili ka tiniot nga babay, di ba? O, sultihan sa tika nga, ako'y labot sa kung sap ka. Basta kay lahap tika. Ralph, Gisugot ni mo? Nga sa to pa, may uyab na ka? Uday. Kaya ay sa girl, oy. Babae na jud kay kano. Nasa sa kumusuway, uy, kung unsay treatment sa mga lalaki na ako, karon nga, transsexual na ako. Flowers for you. At sabi ni Ralph, ganun na ang kay pa-flowers, uy. Sa madi ay, pinanggauti ka. O, bahal tika. Mo, gusto na akong ipakita ni mo. Ralph, I love you so much, Gila. I love you too, Rafi. Recorded by X Thunder Gaming. Swerte ka, anak. Kay nakatiming kag lalaki nga tinud-anay gyud nga nahigugma nimo. Og dawat niyo ka bisag unsa pa ka. Maugid ma. Nalibay ko sa mong relasyon ron. Ma-feel ko na ako nga babae ko. Ang giampo lang nako. Nga unta, dili ka na mausab si Rafi nimo. Mao na akong gipray, ma. Hello! Abli! Hello! Si Rafi, kung saan siya din eh. Abli man! Gumpo yung portaron! Kaisa pa niya. Naunsa man siya, uy. Kero ka, Abli! Kitsa ba gana mo, Abli, nga hubog mo kay ka? Naunsa man ka? Ito kwarta na, be. Unsa? Mo ginagyan hini mo? Ano ba niya, eh? Ginak! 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 Liray! Rafi, nasakitan ko. Sakitan yung kagbayo ron. Hindi ka matang. Dali! Klaro kaayo nga gigamit ka. Nihatag Japon ka? Oh. Mahadlok ko dahil nga mawa siya na ako. Hoy! Abot sa imo. Bahala ka. To di ay, kaning, uy, birthday sa akong kuan, kanang tito next Saturday. Ato ta sa amo, ha? Nalipong naman ko, girl, oy. Ako sa medyo lipong kid ko ay. Di na pa ilay botilya, oh. Dili na mi tito, ah. Nalipong na mi. Ay, sos. Kausara ko ma-birthday. Magbalibad pa ka. Pero, Sige na lang, Day. Ato na lang hospitalan si tito ni mo.
Okay, sige. Pero last na lang nga botilya, ha? Sige, pero day, aray ako matuga. Namiyan na sa kong pamati. Oy nga. Nagahigda na ko. Wabagha ni maglisod ang tito ni Chess, no? Okay na ba ka niya nga? Itupad ko. Ay, bahala na. Ay. Biyang ako. Luka, nagkaayo. Tito, okay na ni mga... Ayaw pagsaba kay Basino. Makamata sila. Jello. Ano na kinuhati mo dito? Dugay na kung naghinam-hinam ni mo. Tito, ayaw. Ayaw pagsaba. Unsa? Gilabter ka sa Tito Regis? Oh, Uya, sige buhati mo. wapin mo. Oh, klaro ka. Yung, nakauyon ka. Yung kay gibuhat. Sa? Raf, what's ba mahimon ako? Babae ko. Babayad kay pamati. Pero laki ka mong kakusog. Kusog ko nakunta ka. Ha? May chance pa nga malupig mo siya. Pero kay ampay sa di mo. Raf, naibawag ka nga di ko ingon ana. Yes, bigaon ka na ko. Rafi! Usa? Kibuha ka? Oh, Raf. Kabisan todo ingon ani lang ko, pero dili na ko deserve na ingon anion. Bayot ko. Pero deserve sa akong mahalon. Jiro. Yes. Naka-realize na ko nga ang yun akong panggaon ug mahalon ang akong kaugalingon. Dinhin na lang ko to og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalan kaagay ni Jello nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan Self-Love Journey. Ang mong kaagi gibuhatan do sa radyo ni Carol Marie Cain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawin. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sayang kaagay karon? Muganing usa ka babay nga taga Davao Oriental. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Mermer. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, ma'am. Jason, Muna tinod. Dugay na kung nagkagusto rin mo. May chance ka ko? Mer, so nila gabi na. masuod na ko ha. Kay gitawag na ko ni Papa. Sugta na lang good ko.
Inigbalik na lang ni mo. Usawan, tuwa na yung bisita. Doon na pa ako nang ipapauli. Nanguyab na si Jason ni mo, Mermer? Oo, ma. Uya, imong gisugot. Wa pa pa. Mayo. Una nga manguyab mo, sugot tayon ha. O nga naman ko no, Berto. Maya ba nang mag-anto siya una niya makuha ang gugma sa itong anak? Ako bitaw, nanguyab ko sa una ni mo. Pilang ko kabuhan na nga, una nung gisugot. Sige po sang tubig, nangahoy pa ko. Ya, ipadarod ko papa ni mo. Maupantusan lang uyab ni mo eh. Ay, panundog man ni mo sa una. Nga lahi naman ron. Basta, ayaw na yung sugta si Jason ha. Pantusa sana. Mer, dugay-dugay na mo yung ko nga nanguyab ni mo. Huwag pa yung kamaluoy na ko. Naluway man. Oh, kung mo nasugtan ako, Unya kung sugtun ta ka, dili ko nimo binuangan, dili ko nimo pasakitan. di gina may tabo, Mer. Kailan to kay ka. Basta ha. O lagi. Oo niya sa man. Uyab na ta. Sige na lang, uy. Paglaro di ba? O lagi, uyab na ta. Yes, salamat, Mer. Mer, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Magninyo lang kata. May kwarta na di ka para igasto sa atong kasal. May natigo mo naman ko. Mau nga magpakasal na ta. O guman sa tong kasal, mangita tawag atong kapuyan. Ikaw, good. Sige, magpakasal ta. Day, wa pa gyud. Ang unsa man dong? Wa pa gyud ka mamabdos. Wa pa man gyudong, uy. Gusto nang buta ko nga makakita sa tong liwat, day. Ako sad. Pero unsaon man nga, wa man ko mumabdos. Sige lang dong, kay basig maluura ang Ginoo ug tugahan na ta niya og anak. Day, nangin mo ha, nga, mata, ban, buringot. Ha? Magunsa dito. Tigsan ko, muhi ko'y dawan. Dong, kinahanglan dong kapit. Uy, para mo sa bugma. Ya pilang sa kakaadlaw dito. Mag-agad ako sumigil. Pag-amping baya dito dong ha. O, day, sa tanang higayon mag-amping ko, tungulog lang ni mo. Huwag sa umabot na tong anak po. Recorded by X Thunder Gaming. Ay nga nung nisugot man in taon ka, oy. Nga mo adto ang imong bana ang nagdapita. Ngano di ay ma? Dekado magud nagdapita. Ang uban gani ana, dili na makauli sa ilang dapit. Kay matabunan na siyuta. Wa ko'y mahimo ma, kay gusto man ni Jason. Mag-ampo lang ko mga way daot ang mahitabo ni Jason. Kumusta man ka din Okay raman ma. Medyo laay lang kay wa ko'y kauban din sa akong gipuy-an. Pauli na lang ka dito sa ato. Ma, Pauli lang sa dito sa ato. Unya na lang balik din hisin yung gipuy-an ko na papalik na si Jason. Kailain kaayo ng ikaw ra usa din uy. sige ma. Hapit naman duha ka buwan sugat sa pagbiya ni Jason. Ug hangtod karon wa pa siya mabalik. Kumusta naman ka iyang kahimtang? Kuya, og natabunan na to sa yuta. Simba ko lang in town pa. Madag simba ko. Mao may kasagarang may tabuan ng manguhil ko yung bulawan.
Matabunan na yuta. Kung di ka ni mabalik tong banan ni mo karon si Manaha, awa na to. Natabunan to sa yuta. Ginoo ko. Duha na kabuhan ka pinsukat sa pagbiya ni Jason. Ukang tud karon, wa pagid ko'y balita niya. Oh, saan magkana, Pilipin? Ay, nabalaka ko ni Jason pa kay duha na kabuhan ka pinsukat sa iyang pagbiya. Ukang tud karon, wa gid siya mabalik. Ako pa na mo, no, Mermer? Imo na to kalimtan si Jason. Eh, bisig ko saon ko ta, patay na gyud to. Papa, uy. Ay, hapit ka malimot na. Muari din to si Bert o niya, ha? Ha? Kisang birth pa. Kanagong anak sa tong silingan nga, daghan kayo kayupan. Misita niya kuno siya nimo. Masay mamisita pa, uy. Minyo man ko. Minyo lagi ka, pero wala magkaibana. Maong ayuha niya itong katiman si Bert, ha? Inig-arin niya. Naibaw ng tingali ka sa kong tuyo ni mo, Mer. Naibaw man sa tingali ka nga minyo, oh. Ano ako mga imong tuyuan? Dugay namang wa mabalik ang imong bana. O wala kay balita niya kung buhi pa ba siya. Mong mahimo, kalimti na lang siya. O dawatan nga kung gugma. Bert. Husto si Papa. Di maayong paabot ako ni Jason. Kay mahimong parang panahon na wa na siya. Maong kinahanglan ako mo padayon sa unahan. Tinuod, Mer. Gisugot ako ni mo. Oh, Bert. Gidawat ka ng imong gugma. Salamat kayo, Mer. Tinuod ay? Pabdos na ka? Oh, Bert. Wa naman ko dug arong buwana. Kung mauna, hapit tadi ko mamahimong tatay. Oh, Bert. Kung mauna, magtipo na lang taday. Agad ako ni mo. Sige. Mangitadag ato kapuyan. Day, mulakaw sa ko ha. Kaya akong atimanon ang atong mga kahayupan. Pasin hapon ba ko mauli kay ako sa tong atimanon ang atong uma. Mukuyod na lang ka ko ni mo, dong. Ay, ay. Dini ka lang sa atong gipuyan. Atiman na lang ang imong kaugalingon kay pila na lang kabuwan ang atong paabuton, mga anak na ka. Oh, sige, dong. Pag-amping ha. Wasad ko magmahay nga niabot si Bert sa akong kinabuhi. Kaya pinangga man ko niya. Ug may umaabot na sabi nga anak. Uy, ano ni balik mas Bert? Nali na nalimtan. May nalimtan lagi ka ni ba? Kumusta, Mer? Jason? Jason, buhi ka? Nagtuon na ginay mo nga patay na ko. Jason? Dako nang muntiyan. Tinuod ginay nga akong nabalitaan. Nga may kaipon na ka, kaya naman ka. Jason, pasaylo ako. Nagasa ako ni mo. May baw ka ba kung sa kapait o kalisod sa dapit nga kong yado rito? Kaya nangandoy ko nga sa akong pagbalik, mahatagan kang bayong ugma. Ug di mo man umaabot na itong anak. Jason, pasaylo ako. Pero sa kong pagbalik mo, dali akong labdan. Nga mabdos ka. Ug di pagin ako ang amahan. Kasakit din tabuha, Mer. Jason, ako magtuo nga mahitabo na sa itong kinabuhi. Dugay ka magkakayang nabalik. Huwag ko'y malita ni mo. Mauna kong ako pagtuo nga patay ka na. Ako nga kunon nga may pagkuwang sa ko ni mo. Kahit pila kabuhan ko nga nuwahan ni mo. May sasag ko ni mo. Jason. Karon mangutan ako ni mo. May gugma ka pa ba nako? Nga nang mulimod pang ko. Niya ka pa sa kong kasing-kasing. Kuno na, magsugod ta sa uno. May mong ako ang mga mahal sa imong gisabat. Dili ingon anak ka sayo, Jason. Tumato na lang nato nga dili kita para sa usak-usa. Pagita na lang og may para ni mo. Ug pasayloan na lang ko sa kong gibuhat ni mo. Mirwin. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, huwag kang manimdim ang buhay.
Wa ko magdahong nga magpakita pa da ipagbalik si Jason ako. Pero sayang lang, kay dili man ko niya mahimong ang usab na man si Bert sa akong kinabuhi. Ug may anak na sa mi. Nilabay ang pila ka buwan ako nahibaw-an nga may lain ang pamilya si Jason. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagay ni Mermer nga taga Davao Oriental uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagalahan gulong ng pala. Ang maong kaagay gibatan no sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao ganing sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang tumatatampo, nagdasingan nga Gerald. Recorded by X Thunder Gaming. Thank you, thank you. Salamat ninyo! Mularga ka sa laing nasod? O ma, Oh, maayo hinuon kinakahuna-huna na kaana. Kay kung buto na hunaon, no? Kung wa pa unta ka makapamabdos, hagbay ra unta kang nilarga. Mahimo ba? Kalimta na to nato. Ay, napabagoday ko'y mahimo nga nahitabo naman. Ay kabala ka ma. Pohon kong magpada ko ni Kisha. Padala hindi ka kapil. Aw, uy! Angay lang gid ka padadaan ko nimo dong. Ako mao'y naghagog pa eskwela nimo sa una, aron ka lang makahuman. Unya, lain mo yung makabenepisyo? Ma, asawa na ko si Kisha. Ay, lagi. Nadawat naman na ako. Pero ayaw sa rin tawag kalimti ang kahago sa imong inahan para nimo sa una. Ma. So, mabiya na gina ka na mo. Day, isapta ko. Please. Kinahanglan ko ning buhaton para ninyo. May ngawanon niya ako ni mo. Ingon mas ako. Pero antos-antos na sa ta. Amping ba dito, ha? Oh. Ikaw po, damping din ha. Ikabala ka. Ako tuging na si mama nga pagaduawon mo din aron di mo magmingaw. Okay, sir.
Usa ka buwan ang di ko dinis lang nasod. Manawag kong Kisha, mi. Gimingaw na ko na yan. Okay naman ko dong, ikaw. Ni Aday, gimingaw na kay ko ninyo. Sige lang, Day. Pila ra may pagdagan sa panahon. Dali ra kini. Magpaabot ko ni mo, Gerald. Si Mama ang nanawag. Hello, Ma. Ay, salamat in town. Kay nitubag na gyud ka. Kadi na ra kung nagsigig panawag nimo. Ganun, Day. Doon ay problema? Ay, nay. Ning asawa nimo ay. Maulay akong nadunggan dito sa inyong mga silingan nga sige lang kunog laag. Unya, mabuntagan na og uli. Unsa ba? Oy, ako Gerald Hawa, gyud ko maghimuhimog storya tinuod gyud na. Ma. Ako dong no sa tinuod lang. Nagkanam nagkukuha ako respeto ang imong mama. Day, Wa ba ka mahibaw kada padani mo kwarta? Gusto siya nga pasobraan pagyud. Unya kung pasabto na ako magyaw-yaw. Masuko. Kay ko no siya mo nagpa-eskwela nimo. Kisha. Hagbay ra gyud na akong giluom-luom ng batasan sa imong inahan. Tungod ginahibaw kong inahan nimo siya. Pero kung mosobra na gani siya, pasensyahay na lang gina Gerald. Oh. Oo, inahan nimo siya. Pero asawa na ko nimo. Kisha. Kay tinuod man sa nga akong gisulti. Unsa may sayop ana? Pero ma, asawa na nako si Kisha. Kung kanang kwarta nga akong gipada, kay gibudget po da niya para sa ilang konsumo o abang dito. Ay, ingna lang gyud nga laog ng asawa nimo. Ingon bitaw ko nga anhin na lang mo tipon namo para wa mo'y gastuhan. Ganahan man gyud kay mong mga bang. Akong pagbuot nga maglain mi sa kong asawa, ma. Ay sos. Ingna lang gyud hinuon nga under gyud kaniya. Ma, Recorded by X Thunder Gaming. kapila na mo si panawag ni Kisha. Pero di mo ginito pagod. Unsa ba kayo na po? Mao ba? Sige. Akong atuon sa inyo. Palihog ko, ma. Si Mama. Hello, ma. Nak, dunay dili maayong balita. Unsa man? Nikuyog kunog laing lalaki si Kisha. Ida ang inyong anak. Unsa ba? Kinuho ko. Grabiha ba no? Pagbaga na sa katuig niyong kaminyoon. Gihatagan man kag problema yung nana. Ambot ba ko naasa ko dapitan nagkuhan. Lami na kayong uli. Pero, kinahanap pa kong magpaabot og pila ka buwan kay mao man nasa akong kontrata. Sakita ba eh? Bay, Pila na lang kaadlaw og makapauli na ko. Pero hindi ko madiretso ulit dito si Po. Muapit na ko usamis. Makikita ko ni Kisha. Yan ako sa mong sabot. Ingon siya nga mutong nga daw siya din sa plaza. Sino ka lang nagpaingon din eh? Dili.
Dako ang tiyan ni Kisha. Mablos ka? Oh, Gerald. Maong imposible nga magkabalik pa ta. Kasakit ng gibuhat mo na ko, Kisha. Ganun nakahimo ka na ko ini. Sorry, Gerald. Pero dili na ko mobalik pa nimo. Kisha. Ay sos, mag-uol man ka. Kadaghan pag mga babae diha, ah. Ma, Gwapo ka. Unya, responsable. Ako pa ni mo, laagoy. Total, naaman nimo ang inyong anak. Nakuha man nimo. ma. Nak, pila naman ka tuig nga buwag na mo sa imong asawa. Ug may lain na pud siya. O ba kay plano mangitag lain? Wa pa mo sa ko'y nakitaan, ma. Ay, yun saon ni mo pagkakita ka nara makadiris bahay permi. Gawas-gawas pod. Ma. Bay kaya kalugar ka sa itong reunion, bay. Dasal ka tuig nga, sukat tong last pa nga, nakita ta. Dugay Wala ito. gibay. Dugay na gid. Lah, si Tricia, bay. Hmm? Wah, Si Trisha. Kakwapa niya. ay kong ina nga, ganahan ka niya. Galing nalimot ka, ha? Parehas ba mong apelido, ana? Bay. Seryoso ka? Parehas tagapilido, no? Unsa pa lang unya kasulti sa uban? Pero layo naman ta. Bisan pa. Ano? Dili ganahan ako. Ganahan man. Pero unsaon man ni nato nga parehas lagi tagapilido? So, importante bago na yung story sa mga tao kaysa sa atong bation. Gerald. Sige na lang, good. Sige na lang, good. Sige na. Oo na. Uyab na ta. Yes! I love you, Trisha. I love you too, Gerald. When she looks at me, she looks into my soul and reads. Tulo sa katuig, una ko nakamove on sa kong kaminyoon. Pero mituo ko nga anang paghitabo sa akong kinabuhi, doon ay rason. Karon, malipayan ko sa mong panagtipon ni Trisha. Bisan tuod, daghan mig madunggan ng istorya kay parehas mig apelido, pero wa may manumbaling tungod kay mahal na mong usag-usa. Dinin lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Gerald nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo. Awit nga nagalahan, come what may. Come what may, she Ang mga kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa pabada, sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamila. simply lets me be. Ano pa daw sa iyang kaagi ka doon? May kining sa kalalaking nga taga Minglenelia, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Aljon. Recorded by X Thunder Gaming.
Ha? Mag-propose ka kanila? O, bay. Wow! Congratulations na, bay. Kay mag-million yun ka. Salamat, bay. Kung mauna, nak, malipayon kaayo ko para ninyong duha ni Leia. Kulbaan gani ko, ma. Masino niya og di siya musugot. Ay, dili na mahitabo, uy. Sa akong tanaw og pag-ila ni Leia, mahal ka kaayo niya, Aljun. Og nakasiguro ko nga inig-propose ni mo niya, dili gid siya magduha-duha og sugot. Salamat, ma. O niya, kano sa man imong plano nga mag-propose? Flowers for you. Thank you, babe. Kadi ka trago na sinaa. Dili pa man anniversary nato karon, diba? Oo. Wala lang. Gusto lang kong nga hatagan kag buwak. Di masagd kinahanglan nga naay okasyon ba aron ma-feel nimo nga special ka para nako. Oh, thank you, babe. Leah, Hey, babe. Ano niluhod ka? babe. Pila na sa takatuig. O kaya naman sa dako nga buhian ka. Unta musugot ka. Will you marry me? Aljon. Will you? Yes! Yes! Siyempre! Dugay na ko napaabot ani higayon na. Yes, Aljon! Yes! Yes! Thank you, babe. Isaada ko. Di ka gid magmahay. I love you. I love you. Congratulations! Thank you! Thank you ninyo! Wa pagid mo mabdos si Leia, nak. Wa pa man gyud, ma. Murag lisod man mo mabdos, Leah. Uy, hala. Mao ba? Uy, kaano kun wa mo'y liwat, no? Pero di gapon may muhunong, ma. Suway niyo gyapon na mo hangtod nga grasyahan mig batas, Ginoo. Kana, nak. Og ayaw gid mo kalimot sa pag-ampo. Oh, ma. Negative. Mau ba, day? Sige lang, day. Maabot ra lagi siya na to. May kapoy naman kong paabot. Tansa ko na na ito pagtawag ko sa kapamilya, anak ko, atay anak. Day, ayaw ko pagsulti, anak. Grasyahan ra lagi tas Ginoo. O niyag dili. Oh, mag-adapt lang gud ta. Daghang bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Sure ka? Okay na di mo? Okay ra. Wa man tay mahimo kung dili gud ihatag nato. Pero siyempre, dili gihapon ta mo give up. Mamasan gud gihapon ta bisag mga daptag bata. Oo, dong. Dong, positive ang PT. Usa day? Oo, Dong. Grabe na magugukadali. Mauna ko na ako nga mag-PT. Og niya, positive yun. Yes! Salamat, Ginoo. Salamat taon, Ginoo. Recorded by X Thunder Gaming. So, dili na lang mumudayon og pangadap. Di na lang, ma. Congrats ninyo, anak. Nakita gid ako sa imong naho nga malipayon kaayo ka. Lagi, ma. Grabe yung kayo ang pag-ampun ako sa Ginoo, ani.
nga hatagan man niya og liwat si Leah. Og niya, nahitabo na gyud. Nahibaw kong mamahimo kag yung maayong amahan anang bataan. Salamat, ma. Day, awa, gwapa juga guys Inday. Nailiwat kay nimo. Ni anakit siya to. Mahal kita mo, Day. Ug buhaton gyud ako ang tanan para ninyo. Salamat tong. Nakura. Papa, kanina sad. Pagkadali gid sa panahon, no? Dako na gid ang inyong anak. 6 years old na. Lagi ma. Pero abi ni mo ma, ma-amaze kay kus banding aring amahan ug anak. Kay imbis dapat unta nga masuod bin Cora kay babae biya siya. Pero mas close pa sila sa iyang papa. Uy, mao ba? Papa's girl din ni bataa. Oh, siyempre. Pinanggagog kayo ng papa kinibibiha. Di ba, nak? Nga, spoiled kaayo ni niya ma. Nak, ayaw spoiled og maayo, ha? Kay dili sad maayo. Naibaw ko, ma. Tuod. Nanawag tong igsuon nimo nga mga ligo ko numog dagat pohon. Oh, sige, ma. Kalasama na. Kay basin madaog, madarag under time na ko ba? O baka, muli na lang yun ko. Ako maningig soon. Hello? Oh. Sa gagon, kuha na ako nung daan si Kura sa inyo. Aron, masakay na lang siya sa sakyanan pa daw sa resort sa atong kaliguan niya. Oh, pwede ra sa dong. Kay tingali og mataw-tauran pa ko din eh. Muwapas raw niya miniliya. Magmotor rami. Sige na tawagin lang daan si Adelia, ang imo asawa para mandam niya daan ang mga butang ni Inday. Sige dong. Salamat. Amping mo ha. Ay, salamat. Nahumanig itaw ng tanan. Magdali ko para makaapas dahil miniliya sa family outing na mo. Oh. Uy, si Leah. Hello? John! Si Inday! Nagagasa sa mong tabon! Unsa? Dili! Asa sila karon? Sorry, pero gibuhat na namo ang tanan para ma-save ang inyong anak. Pero dead on arrival na siya pag-abot din. Dili! Dili! Kuya! Dili! Anak ko! Cora! Anak! Manoy, sorry sa nakita mo. Sorry kay Manoy. Ayaw na pakita na ako. Pahawas kong atubangan. Pahawa! Manoy! You know my name. Sakit kayo hangtod karon ang nahitabo sa kong anak. Tulo na katuig ang nilabay, pero hangtod karon di gihapon ako madawat ang iyang gidangatan. Pinangga og mahal kay nako siya.
Unta, ako na lang ang nawa ug dili siya. Dili na ko kutob ug daghan kayong salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Aljun nga taga Millennials Cebu uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalohan, Tears in Heaven. Ang mga kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Jelly Haka ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.